Na ba pinapasila kay. Yes ko na. Sayang pag dihod doon. Giserve niya. Ana silang ay sayangin pagkaon. Pandesal sa umaga? Tanghali naman hapit. Ano, hindi na pandesal di umaga. Girahan na unya. Pandesal sa tanghali. Mia ganoon ay. Perfect bite. With namas. Wow. Busay. Luya yan, medyo naipit. Mga ay. Ay nga mga. Si Luya, karon ba? Wah. Sheesh. Kung sa ko kalami, mabot kalami na yung gikaon. Wah. Wow. Construction worker pero pita. Lami kay gusto mo. Hugyad. Bila may siminta. May pagkapait-pait, may pagkaasgad-asgad. Bro, ni kurog ang kalamnan. Sa ako pa na na yun, wala kayo sa mentor, magkapakuhay na po. Wow, bro. Last bite. Ito, hapon to, relax kita ro. Wah.